Taliwa nining pagukod sa Mandaue City Hall sa usa ka hotel gumikan sa barato kaayo nga abangan sa yuta ni ay laing isyong mitumaw o gisumbalik ngadto sa mga opisyal sa syudad. Taliwa kini sa kasabutan sa pagpaabang sa laing luna sa ubos kaayong presyo nga ubos pagani sa piso kada metro kwadrado. Ang report ni Nico Sereno. Sa suwat nga nakuha sa Balitang Bisdak, usa ka concerned citizen ang mipadangat sa iyang pangutana ngadto sa Mandaue City Hall. Taliwa kini sa paggukod ug pagpasira sa big hotel gumikan sa matud pa questionable nga transaksyon ug abang sa yuta nga iya sa dakbayan. Nasayran nga mobalor sa tag 12 pesos kada square meter ang abangan nila nga gihulagway nga dakong disbintaha sa dakbayan. Sa suwat gipadala nga kumpleto sa mga papeles, gikwestyon ang foreshore lease agreement sa syudad tali sa usa ka dakong kompanya. Ubos niini, gitugtan ang kompanya mo manage sa usa ka bahin sa Baybayon sa may Barangay Opao sulod sa 25 ka tuig. May gidakon kini nga 31,769 square meters ug ang syudad mo kolekta og 285,000 pesos nga abangan matag tuig. Buot pasabot, mahulog ra nga tag 75 centavos kada square meter ang abangan. Apan sa iyang bahin, si Vice Mayor Carlo Fortuna mipasabot, dili disbintaha ang dakbayan sa kasabutan. Ang ipaabang foreshore o Baybayon ug ang kompanya pa ang mo reclaim sa yuta ug dili ang gobyerno ang mugasto. May 20% sab sa ma-reclaim nga yuta nga mahatag ngadto sa dakbayan ug ang 80% ra ang padayon nga abangan sa kompanya. Ubos sa foreshore lease agreement tali sa dakbayan sa Mandaue, ang pribado nga kompanya nga muugmad nining bahin sa dagat magbayad og 75 centavos kada square meter nga abang ngadto sa City Hall. Apan giklaro sa dakbayan nga dili igsapayan ang abangan ning maong luna apan ang benepisyo nga mahatag niini sa dakbayan. They will make land, okay? And then 2, they will give us land. 3, they will build perhaps the biggest manufacturing plant outside of Manila, nga is Mandaue. And then third and lastly, it will create at least 1,000 jobs. Tuig 2017 napirmahan ang kasabutan sa syudad ug sa dakong kompanya nga nasayran nga mopabarog og moderno nga planta sa dapit. Dugang sa Vice Mayor, dili angayang ikumpara ang presyuhan sa abangan sa big hotel ug sa foreshore agreement kay managlahi kini nga issue. The rent is inconsequential because they're building the land for us. Di ba? So di ka na matter kung pila. We could actually say, okay, you build it, we won't ask you for any amount. Ang importante da is they build the land and then at the same time give us a share, and third, bring in the business. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.